kekerasan, seksual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Pizza. Bye, ite. Yun guys. Mga ite ko. Tatak sa. Oh, naitatak. Pag naulan ay mo. Ay, nakita ko mag-go. Di man to ako naman sila sa Davao. Naman sila sa kukusitin lang. Okay. Kasi ato pag-abot o kagahapon yan. Balay na sila sa sama. Sulod na ta guys. Tanaw tag circus guys. A few moments later. Tawag ng sampol. Ang ating binata, Sir Tagor. From in Lapu-Lapu City in Cebu. Birthday na yun tayo. Birthday na yun tayo. Ayo, kuyaw ni. Ayo, di ba? Sira ulo. A few moments later.
Swerte na yun tayo. No! God, please, no! No! Pati, nampak aduha, nampak aduha. Deng, nampak aduha. Swerte na yun tayo. Hoy, wag mga bata. Kapili mga bata. No! God, please, no! No! Oh my God! Wow!
Swerte na yun tayo. Sana all. Mga bata, di magpiskan mo ng butilya. Ay, padol. Mga bata. Pagpak. Mga bata, adol ayo padol sa padol ka na i-build dia.
makabalik pa ko, mabalik pa ko din may galang, pero mag-shoot up mamang ko dito sa Pikas Barangay. Tugma man dito akong pasyuhon ng dito ko nila dito. Kanang, diba? Malang-malang ka lang. Hindi naman tayo, ay. Dapat na dito ang ulong mga kulilaan. Gutom na dito kayo, wala po kayo pangyapon, oy. Ito. Pero na kaayo. Basi inyo i-post niyo na. Agay mga kaigalan, kung sama nang iyong nakita karon, ugma dili lang ko sa kumupalabas mo, diskanso sa ko kadiyot, di ba? Dili sa kumupalabas ugma. Sunod na lang ugma, di ba? Merkulis, di ba? Di ba sa? Huwibis na lamang kumubalik, Merkulis naman ugma. Okay, akong paano dito Pikas Barangay na Birnis ko musyo. Diri lagya po ko matulog. Karong gabi na taputo may gala, kay tumulyo kayo. Dagang salamat sa inyong pagkanta. Magala lang ko sa Huwibis. Okay, hindi ka maputok. Dagang salamat. Mayong natipo sa inyo. Hindi na